Siya miingon sa iyang mga tinunan, busa sultihan ko kamo, ayaw kamo kabalaka bahin sa inyong kinabuhi, kung unsa ang inyong kaonon, o bahin sa inyong lawas, kung unsa ang inyong isulob, kayang kinabuhi labaw pa sa pagkaon, ug ang lawas labaw pa sa sinina. Palando nga ang mga uwak, wala sila magpugas ni magani, wala sila'y kamalig ni kamalig sa lugas, apan gipakaon gihapon sila sa Dios. Labaw pa ka ba og bili kay sa mga langgam? Ug kinsa man kaninyo ang makadugang og usa ka oras sa iyang gitas-on sa kinabuhi pinaagi sa pagpangabak? Kung dili man gani nimo mahimo ang gamay kaayo nga butang sa maniana, nganong nagpakabana ka pa man sa uban? Palando nga ang mga liryo, kung unsaon sila pagtubo, sila dili magtrabaho ni magtahi. Apan sultihan ko kamo, bisan si Solomon sa tanan niyang himaya wala makasulob sa masausa niini. Apan kung gipabistihan man sa Dios ang sagbot sa kapatagan, nga buhi karon ug ugma ilabay sa hudno, unsa pa kahakalabaw ang iyang pagbistihan kaninyo. Kamong gamay og pagtuo, ug ayaw na kamo paningkamot kung unsa ang inyong kaonon, ug unsa ang inyong imnon, ug ayaw na kamo kabalaka. Kayang mga nasod sa kalibotan mao ang nagtingguha ni ining tanang butanga, ug nahibalo ang inyong amahan nga kamo nagkinahanglan niini. Hinuon, paningkamuti ang iyang gingharian, ug kining mga butanga ihatag usab kaninyo.